ako si Nanding ginaingon, padayon lang sa imong pagpangabit. Kay wa na panahon nga makigbalik ako nimo. Mao na. Ha, mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Magsulti ta ba? Ay kung talit digod. Magluto na ko sa atong panihapon. Magsulti o na ta. O sa may pakigsultihan mo na ako, oy? Tinuod bang akong nabati ha? Nga may kabit ka? Saba dia, oy. Dili na tinod ang mga tabi-tabi nga imong nadawat, oy. Ha? Kung may kabit ako, mubalibad unta ako nimo panahon nga manghagad ka na ako og sex. Unya. Balibaran dito ka. Oh. Be, magluto na ko sa itong panihapon. Human ako gluto. Maligo ko. Unya, anong sa kwarto? Saban? Anong ta? Ha? Migawas na sa banyo nga nagtapis lang tuwalya. Doon. Human ako ligo. Unya na lang tama ni hapon ha. Ay, Ato na tas kwarto na. Sige na. Humot na kay ko dong. Ako ba yung gisyampuhan? Oh. Utangan ba yun ako toothpaste? Gusto ka sa brand? unsa? Sige rin, tana. Kay tukarsan akong gana na. Tana sa kwarto rin. Jun, lami agin mo muugom, Jun. Kana, sige pa. Kana, kalami agin mo da, Jun. Huwag niya akong biliban ni mo. Agay, kalami. Sige pa. Jun, Ayok, anak ko. dali. Ay, sud na. Babaling, pita. Luwag kay imo sa ang imo asawa kung mag-sex mo. Luwag kay nang imo. Luag nang iya, ha? Ang luwag kay iya ha. Oo, maulay Kung nila. mo gani, ang imo sa luwag na kay dapat mo. Sos. Diba, bitaw, nagduda, gigo ba, Nagduda, gigo nga tinuod ang mga tabi-tabi nga nadawat na ko nga, nga may kabit ng akong asawa, Kay luag na giging iya, ha? Ay, matra. Ano yung mo murag lutang at ako kay bangag. Oo, lagi, Bida. Mag-sex ganaw mo gabi, lagi. Hanoy-hanoy lang, Yes, panindi na siya. Ha? Pasig may kabit yun na siya. Klaro yun na siya may kabit pa. Bisag di pa ka motug-as tinuod. Pero klaro kay may relasyon mo ni Diego. Kay si Diego mismo ni sulti gid nako nga may relasyon mo. Bitaw day, uy. Pero ato-ato rin ha. Ganahan magkukus kang Diego, kay dako og taas maguna iyaha, day. Di ba? Anak magitang mga babae, day. Mangita magitag dako unya taas, di ba? Nasayop ka. Ha? Dili tanang babae sama nimo kinaiya. Ako lahi ko. Kung ako'y mahigugma og lalaki, kontento na ko kung unsa gidakon o gitas-on sa iya. Og sayang kaayo. Sayang kay nga ikaw ang naasawa ni Nanding. Kay ang tinuod, dako kog gugma ni Nanding kadi adto hangtod karon. Day, Vilma. Mauna Nanding, ako'y naluoy nimo. Kay gibudhian kas imong asawa. Pero, chismis raman na nga may kabit akong asawa, day. Apan, huwag man ebidensya. May kabit siya. Ha? Ug nasayod ko kinsa ang lalaki nga iyang gikabit karon. Nasayod ka? Kinsa man, ha? Kinsa ang kabit sa akong asawa? Kinsa? Bay, Nanding, di tao na tinuod. Wa may relasyon sa imong asawa, bay. Tugan na nagis tinuod lagi. Oh, Total, di man kumupatay og tao ba?
Igo na nako nga masayod nga nagbudhi na ko nga akong asawa. Busa tugaan ko. Kuan ba? Sulti sinod. Ako si Nanding. Kwan- Nga dili siya mangita o gubot. Ah, Vilma, niya ka? Si Chuna mismo ang may kumpisal na ako nga ikaw ang iyang gamit. Ganahan ko rin siya ni mo. Pinako kuno imo ha. Kuan, Tinoda! Ha? bitaw ba nanding? Bitaw, sorry ba? Ako bitaw, kuan, ako man nga buwagan si Chuna. Pero, nasuko man siya. Dili siya makibuwag na ako. Pues, padayon mo sa inyong relasyon ha? Kay buwagan ko nang akong asawa. Nasuod ko na sa dakong bag ang tanan mo mabiste. Layas na din niya. Layas ako panimay! Og adto ka na tipon sa imong kabit nga si Chico! Layas! Dong, mahal mangyapon ta ka. Mahal? Kay banagot ta ka. Ma. Nangita lang kog dako. Tilaw kog dako. Amo, Pero ma. love ta ka. Nangita kag dako, tilaw kag dako niya, love ko nimo sa paon tanong ka. Ayaw. Layas ka nito! Layas na! Ug ayaw pa abutang nga ihagbong ti ka sa bintana! Ay, ihagbong ti karon! Ayaw. Layas na, Ayaw. Chuna! Unsa? Lagi, patuon ko ka Vilma sa ila. Uy. Kung gabi ba? Kisiyar ko sa sila. Ita, ay lang pang yabi ay. Birahin lang di sukla ko ng pinsinam. Ay, muya pag yun ka. Bitaway, dako ra ba na siya gusto na ko da? Siya na lang kang ipulin ako sa kong asawa, no? Gusto? Buhat to karong gabi sa ilabay. Panguyaban ako na sa Vilma. Salamat nagisugot ko nimo, day Vilma, ha? Bisan sayod ka nga ninyo ko. Kana tungod kay mahal ta kaayo ka, Nanding. Vilma, Nanding. Vilma. Tana sa imong kwarto na. Tana day. Sawan ta ang lawas ng kalipay. Tana, day. Vilma, kalamin mo. Ikaw na ipulin ako sa akong sawa. Kasakitan. Paslag ka. Dungan ta. Magdungan ta. Lipayod di ka. Lipayod di ka. Ako gyud ang naka-virgin kang Vilma. Ug human sa nitabo, nakig-live-in na siya nako. Ug happy na kay ko karon. Kay love kay ko sa akong kabit. Mga kasama ang kaagi ni Nanding diniling tulumanon. What's the style? Love kayo siyang kabit style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.